Love Radio. Love Radio. Ang musunod nga programa ay rated SPGO. Istriktong panggurang only. Dear Kuya Totoy o Lola Hubag. Where do I begin? Dear Kuya Tutoy og Lola Hubag, maayong hapon ninyo mga Lodi. Palihog, itago na lang ko sa pangalang Jenny. Sa sugod pa lang, against na akong pamilya sa among relasyon ni Felix. Tungod kay nakapatay manggod siya kani adto. Pero wala rato nako, mga idol, kay mahal ko man siya. Og mas importante nako ang among karon kaysa iyang kagahapon. Apan ang akong pamilya, dili gid sila pabor nga makasal ko kang Felix. Ate, self-defense lang lagi itong mahitabo. Hoy, kahadlok na lang ana. Hadlok mo lang. Wa kang ngilngigi. Te, unsa man di iyang buhaton, minaabdan man niya iyang asawa nga, gipatungan sa laing laki. Tanaw na ba niya? Normal raman siguro itong iyang gibuhat. Normal? Normal rin na mo patag tao? Kung iyahalan dayon tang gikulata tong kabit sa iyang asawa, hindi paghuman iyang gipapriso, kinahanglan yung patyon? Wala ko'y angay kahadlukan. Buutan si Felix. Buutan na nakapatay? Te, gusto na good. Nagminahalay man mi ni Felix ba? Og isa pod, ako may makig-uban niya. Di man kamo. Ambot ni mo, oy. Marunong kang mahutbag laki. Te, I never believed in love. Kuya Tutoy og Lola Hubag. Bisan unsaon ko gyud og convince ang akong mga igsuon. Pero di gyud sila pabor kang Felix. Labi na ang akong mga ginikanan. Di gyud sila kampante nga ang akong karelasyon kriminal. Ma, magigsulti ko no si Felix ninyo ni Papa. Kabahin sa among plano. Kagahi ba ni mong ulo, Jenny? Giingnan ka na namo nga dili lagi may paboran ng Felix. Ma, please, good. Ipugos gyud na nimo. Huna-huna Jenny, nga ang pagmahay nas ulahi. Magpakasal ka ng kriminal. Basin sa sunod, ikaw na sa ipatyon, ana. Ma, Kabalo ko nung nang gana mo'y paggraduha o kabalaka nga ako ang mabana sa inyong anak. Maayo kay nahibaw ka. Di aw muda nga nakapatay ka man di ay. Dili lang isa, duha pag yun kabuok. O nung, o gimahay ko kay kadto. Pero tao lang ko. Nadala sa kalagod itong panahuda. Baw na kabuhat ko ato. Hidaot ka inyo kong masabtan nung pasensya na Felix. Pero ba ginikadad ba ni Jenny? Dili bibusugot nga pag-asawon mo ang abog anak. Pa, Nang mahal ko si Jenny. Basta mauna ka to'y among desisyon. Dili may musugot. Pangita na laglaing babae dito. Ayaw ning among anak. ma, Pagtuman sa imong gusto, Jenny. Mahayan mo gid ka na pag-abot sa panahon. You say that you've always been true. Kuya Tutoy og Lola Hubag. Gusto na untang mamalayan ni Felix nako. Pero, walay mahitabong pamalay. Kay dili man gyud mo sugot ang ako mga ginikanan. Unsaon naman lang ni. Di man nila madawat si Felix. Salamat, nga abot ka. Siyempre, nagsabot gud ta. O niya, unsaon ta man eh. Dili usugot imo magrikanan. Nga magpakasalta. Sige lang, basin di ay maluoy ra sila nato. O basin gusto ka, nga bagadto ta sa layo. Ha? Mga to sa layo? Manglayas? 39 ako. 31 ka. Mga tiguang na ta dyan. Baka decide na ta kung unsay angay nato. Ha? Phil, Bagulat ko sa imo desisyon. huna-hunaon ko sa Phil ha.
O kinaot dyan. Nga dili ko nimo pakyason. How do I get through one night without you? Kuya Tutoy og Lola Hubag, mauni karon ang akong gihuna-huna. Kung angay pagyud, nga musugot ko sa plano ni Felix, nga moadto na lang ni sa layo. Maayo ka ha? Nga layasan ko ang akong mga ginikanan ug sundon ko kining akong gibati. Dili ka ha? Magmahay ko mga idol. Palihog, tambagiin taon ko ninyo. Dagan kaing salamat ug maayong hapon. Magkulat, Jenny. Inyong nabati ang suliran sa ato ang unang letter sender karong hapuna, mga loves. Si Inday Jenny. Apan sa dili pa mo greet sa ako ninyo din hagmaadjong hapon. Kumusta mo man atong live din ha? Pizza G's na taron, unsa man kaya pa? Kaya pas budget. Antos-antos lang sa kay hapit ng 15. Nahala, sa mga gaselebrar sa ilahang birthday karon. Happy birthday! We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Happy, happy birthday. This is your birthday song. Happy birthday! Ilabi na gyud sa akong beloved husband nga si Roy Mahinay. Greetings from your beautiful wife, Jeanette Mahinay. Oh, ka-sweet. Happy birthday! Ug nimo po diha love sa birthday ni mo ron, bahalag pusoy. Sige ra, importante maing lawas, importante buhi kana. O na sige na diri na tang Inday Jenny. Sa ngalan ni Kuya Totoy, ako si Lola Hubag. O, naatay gamay problema sa ato ang internet, no? Pero sagdira, ang tusay lang sa kuninyo kay I'm alone. Karon diri tang Inday Jenny. Kami nyo onas Inday Jenny didtong Felix. Unya kay against mang ginikanan. Di po ni mo ma-blame mo ang parents day maskin kinsa po mga ginikanan. No? Mubati sa kahadlok day, mubatig pagduha-duha tungod sa nabuhat sa imuhang karelasyon karon nga si Felix. Unya, di man gyud sila mosugot. So naara gyud sa imuha day kung musupak baka or sundo nimo imong mga ginikanan sa ilang giingon nimo nga dili ka pwedeng magminyo anang lakiha. Kay na naman kasasaktong pangidaron day. Pero kung ako day, di sa ako magdali-dali. Kung kanis Felix gugmahanin nimo makapaabot ni siya. Kumbaga, ihasang kuhaon ang pagsalig sa imuhang mga ginikanan. Kana bang patunayan usa niya ba nga deserving siya sa imuhang gugma bisan pa man tuod og naa say bati nga kagahapon dili to nila dapat himuong basihan sa pagkatawag yun ni Felix. Unya regarding atong layas-layas day kay ingon man laging Felix nga pwede na mo desidar sa inyong kaugalingon kay ikaw 31 na siya 39 na. Ang masulti na ko ato kung ako ikaw di ko. Always your number one SM radio station.